Ing adlaw sa tanan mao ni ang mga food pack no nga giandam alang gyud ipang-apod-apod ngadto sa mga napiktuhan sa linog ngadto sa North Cebu. Gumikan lagi kay aduna may nahitabong kahuot sa trapiko sa miagi mga adlaw na puspon usa ang schedule sa pagdeliver ngadto sa maong dapit. Gahapong adlaw napahigayon na gyud ang pagpanghatag na hinayon na gyud ang pagdeliver ngadto sa North Cebu sa may Tabuelan area. Pinanguluhan ni Alma Mirangki, Alaysa Mirangki ug Geraldine Ritubado Kasilag uban ni Jubilin Dahonan ug sa tanan nga nakatabang aron gyud magmalampuson ang pagpanghatag naong maong food pack. Asa mga nihatag sa ilang donation sa mga cash o mga goods, daghan kayong salamat kay kamo ang number 1 nga naghatag og kusog aron magmalampuson kining maong pagpanghatag. Salamat kayo sa inyo mga kaayo o grasya inyong gi-share ngadto sa mga nahitabuan sa linog. Ug mao di kini ang sitwasyon no sa mga tawo nga gipanghatagan luoy intan kaayo nag tent na lang sila nagtrapal aron lang gid makalikay ngadto sa ilang balay nga murag gisigihan nagbalik-balik sa aftershock.